baka kini maayo. May solusyon pa ba? May panahon pa ba nga maayo kining dalan namo nga probinsya ang galan sa kalisod diri sa among farm. So, sabay ninyo. Labi na kung ulan, grabe kayong ulan at pertindang mo kagad na. Kayang uban diri mga kaprobinsya. Pwede nang lisura mga kaprobinsya nga diri magalapok-lapok kini panahon sa ulan diri. Binda lang karon kay gwapo ang panahon, so dili gid siya ingon dili pagkadaot-daot. Ingon ani na lang makanunay ang among unsay buhaton namo para mas mo nindot ug mas maayo ang dagan sa among area o sa among lugar o sa among dalan. Sabay ko ninyo sa atong topic sa atong kalye serye karong adlaw. Tara na. Ingon ani kanindot mga kaprobinsya ang among lugar dinhi sa Marahan, Marilog District, Davao City. Hello mga kaprobinsya, may buntag sa tanan. Ayan, ato na punta sa ato ang farm. Siyempre, adlaw-adlaw mga kaprobinsya, mo na yung mga trabaho din adlaw-adlaw po, ulan po din sa amo ang bukid. Ingunan din diri mga kaprobinsya. Di na yun may mabaguan ana nga permanente diri ka ulan. Say, mayog tempo sa pagkabuntag, pero panahon sa kagabion or kahaponon, ayan, magulan na talaga. Yan, mao ning among dalan diri mga kaprobinsya. Sugad sa una hantod karon ingon ani ra gihapon. Walay pagbabago mga kaprobinsya. Ang mga nahimo lang diri mga tao lang daon ang mag-ayo-ayo sa dalan. Initiative na lang among gina-repair kung medyo lisod na gyud. Labi na nang naay mga hayop diri mga kaprobinsya, mga kabayo, karabaw. Sila ning magtrabaho diri sa dalan kay pertig yung lisura diri mga kaprobinsya. Grabe kalapok. Kining dalan kaprobinsya, mao kini ang dalan nga among ginaagian adlaw-adlaw. Sugat pa nitong 1979 o 1976 ug hangtod karon mao sa gihapon kining dalan nga among ginasubay ug kami na lang gayud ang nagbuhat o nag-initiative nga ayuhon ginagmay ang among dalan. Diri mi nagdako mga kaprobinsya ug kining dalan mga kaprobinsya gikan sa among baryo padulong nganhi sa among uma usa ka kilometro kapin ang gilayon. Ang uban mga kaprobinsya namong mga kaubanan nga mga mag-uuma nga moagi dinhi naa sila'y 3 ka kilometro ang gitas-on sa ilahang area gikan sa baryo hangtod sa ilang uma ug do na pagani uban mga kaprobinsya moabot sa 5 ka kilometro. Mao kini among giantos kanunay ang among dalan nga hilabihan gayud kalisod. Dili lang kay diri lang nga area mga kaprobinsya ang pinakalisod. Aduna pa gyud area ang mga kaprobinsya nga giantusan gayud sa mga mag-uuma nga ginalawig, ginalakaw adlaw-adlaw. Mao kini ang among dalan ug ang among kinabuhi dinhi sa among lugar. Hilabihan gayud kalisod mga kaprobinsya. Apan magantos lang. Mao na giingon nga sipag at tiyaga lang mga kaprobinsya. Unta matanawan kini o mahatagan og solusyon nga nangandoy pud in town mi nga ang among mga makarga na unya sa mga motor aron dili kay mi maglisod o ganahan mi nga mopadayon sa pagpanguma tungod kay dili naman hasol o dili masira ang among produkto gikan sa uma padulong ngadto sa among hataganan sa gulay. Kani nga portion mga kaprobinsya ulawom kay kini mga kaprobinsya. Di lang nato makita sa video tungod kay video man,
pero sa tinuod lang lisod jud kayo kini ana. Taod ra gyud mi nag-antos-antos diri mga kaprobinsya sa among lugar, sa among dalan. Since birth nako ingon na gyud among dalan diri. Pero nindot lang kay mag-initiative pro pud mga tao diri. Kanang kami na lang ang mag-repair para sa among dalan. Pero gusto gyud unta namo nga maayo gyud unta ni kay syempre sa panahon nato karon daghan naman gyud og motor ana na, di ba? So makaanhin na diri nya dili na kayo hago ba ang mga farming nato. Tapos kung na may mga produkto nga gikan diri sa baba nga mga gulay at dili na kay lisod ang pagpasaka sa ilang produkto kay gwapo namang dalan. So sa kung tan-aw diri sa amo manggod lisod na kaayo diri ang kuan no kanang pagpa-develop sa karsada pinagi pa sa pagpangayog tabang sa mga barangay uban pa diha. Amo na lang diri initiative na lang gyud habang may buhay. Pero nagkanang handoy nga mahimo jud untang karsadahan lang ba bisag gamay lang nya tapos butangan og balas at least sufficiente gyud. Nya diri mga kabayo diri mga ligid pud mga kaprobinsya sa una among kabayo diri. Nya maligid. Mao to nabaligya lang to kabayo kay murag maglisod man gyud sila diri. Diri tanaw na to. Ayan, subidaon kay ni mga kaprobinsya. Awa. Yan o. Usaka gyud ang kabayo diri. Maglisod na sila, magluhod na sila diri. Ano? Yan o. Yan. Magluhod na sila dira. Oh. Kano. Labi na kung ulan. Grabe kayong ulan. At patindango ka gyud na. Kanang uban diri mga kaprobinsya. Pwede nang lisura mga kaprobinsya niya diri magalapok-lapok gini panahon sa ulan diri. Binda lang karon kay gwapo ang panahon. So dili gid siya ingon nato nga lisod-lisod kaayo. Pero pag muulan jud grabe gyud. Niara mga kaprobinsya. Kami nga mga lumulupyo diri sa Marahan mga kaprobinsya o kaning kami nga nagaagi usab dinhi sa dalan. Amura gyud din taong ginaantos kanunay ang mapait nga sitwasyon sa among dalan. Kining dalan mga kaprobinsya nga akong gihatod o gi-share kaninyo. Ako lang yung taong gi-share kaninyo aron nga unta mapansin ninyo ug do na kami malumok ka kasing-kasing inyong hatagan og pagtagad ang maong dalan o makapahatag usab og kalipay alang kanamo nga mga mag-uuma dinhi. Tungod kay nakita namo mga kaprobinsya nga hilabihan kayud kalisod ang among natagamtaman adlaw-adlaw. Daghang salamat mga kaprobinsya. Moto mga kaprobinsya ang among lugar pero diri kung imong istoryahan diri nindot jud among lugar diri kay ngano bugnaw. Tapos kung naay grabe ka init dili jud namo matagamtaman kayo ang kainit kay bugnawon ang lugar diri namo mga kaprobinsya. Tapos kana nga area diri since birth namo 19 sa paminabot diri 1974 o kasada na gyud ni siya kanang giagian ni siya og katong gitawag natong lagging sa unang panahon. Nya hantod karon mao ra gihapon among gina subay-subayan og dalan den panahon nga maglisod jud kami na mismo na magpailin-ilin mga kaprobinsya kung asa mi mo agi kay siyempre lisod man ang among dalan. So mangita-ngita na lang migasa kay asa ang pwede namong agian nga maayo kayo sa amo ang ansa amo ang kanang giagian. Ayan. So kini nasa sa ako mga kaprobinsya kani mo ni siya ang bermi mga kaprobinsya, vermicast. Amo ni iputing dito sa amo ang tanom. Mara ni among trabaho. Mo tong kami diri mga kaprobinsya wala na namo wala na mi hayo po na karabaw kabayo kay maura man gihapon god no. Wala naman may produkto nga mga bugat nga kuan. Mga bugat nga mga dalunon kay tungod lagi kay kanang tungod sa dalan, tungod sa amo ang sitwasyon diri. So ang amo na lang gihimo is magtanom na lang mi ginagmay. Halimbawa na lang amo ang ginagmay karon kanang dili gyud mi ingon nga sao naman gud diri. Grabe diri ang mga tao. Ang ilang mga produkto diri kay usahay kanang makatanom sila gulay. Usahay kanang daghan kaayo sila produkto tagpila ka sako
Nya karon kay medyo nagundang ang uban og pag panguma, nagundang sila farm kay ang ilang giundangan mga kaprobinsya kanabarang ang kalayo unya is kaduha ang kalisod sa dalan. Kay mangharbis man ka diri mga kaprobinsya, halimbawa mangharbis ka gikan sa farm, gwapo pa kayo og ang imong produkto, pero pag abot diri sa babaw nga daot man gyud ang dalan niya, siyempre isakay nimo nagkarabaw o kabayo, pag abot dito sa karsada pilian na pud na daghan kay reject mga kaprobinsya, lugi kay gyud. Mao na ang mga sekreto sa uban. Ang uban wa na gipasakay og kabayo kay mas safe man kung imuhang lukdoon, ingon na yun, lukdoon, safe siya kay mura makontrol nimo ang dili maunsa ang imuhang gilukdo o gidala. Pero kung kabayo manggod, patakar manggod na slag kuan di ba, lakaw say masagid ang mga karga diya sa mga kilid-kilid nga area, so damage gyud mga kaprobinsya bisan saon gyud. Mo na din labi na kana mga saging dali ra kay na mabunog, cabbage. Ang dugay naman bunog mga kaprobinsya diri nga mga survive kalabasa o kanang sayuti. Mao na ang produkto sa una diri. Mao na. So nang hinaot lang ko no, unta kanang makasadahan lang ni diri ba no. Ang amo lang dili man may mag-request, ang amo lang unta kanang may mga barangay official nga makadaog o sa election, kanang among gusto sa mga barangay official nga makadaog or makalingkod sa posisyon. Ang among pangarap kada bitong musuroy mo sa mga farming or sa mga farmer, musuroy mo sa ilang sitwasyon og mutan-aw mo sa ilahang sitwasyon. Basig problema sila sa panginabuhian labi na sa mga binhi o di ba? Dako na nang tabang sa barangay. Ikaduha, basig makakita dahil mo sa dalan nga sitwasyon o pangutan-on pod ang sitwasyon sa mga mag-uuma unsa ilang sitwasyon diya sa ilang bukid para makita pod sa barangay aron pod nga ma-assess or mahatagan pod og action sila. Kay syempre ang mga mag-uuma daghan kay baya ng mag-uuma i-compare nimo sa uban nga mga sektor, di ba? So dapat ingon ana ang dapat natong buhaton labi na diri sa bukid area, no? So tanan. So dapat priority gyud ang mag-uuma mga kaprobinsya. May solusyon pa ba? May panahon pa ba nga maayo kining dalan namo padong sa among farm? Anila lang bagyod kini hangtod sa kanturan? Kinsa bay responsibilidad nga mutan-aw sa among sitwasyon nining dalan? Dinhi sa among putikang